pa mapupos ang wedding month o ning buwan sa Hunyo atong saksihan ang love story ni ining duha ka mga personnel sa DRRMO Lapu-Lapu nga misangput gayud sa pagbinayluay ug I-do. Ato usab saksihan ang ala DRRMO team nga kasal pinaagi ni ining report. Kung aduna may nindot nga bunga nga gihatod sa pandemya, kini mao ang mga love story nga mibuswak ug naumol taliwa sa kalisod nga giagian sa tanan. Usa niini ang panaghigugmaay sa duha ka ambulance crew sa DRRMO Lapu-Lapu City nga mihatod kanila sa pagbinayluay sa I-do. Sheila, Chai, wear this ring as a sign of my love, loyalty, and the commitments we made today. A sign of my love, loyalty, and the commitments we made today. Ang yano lang unta nga civil wedding nga ipahigayon sa Hall of Justice na himong mas mabulukon og extra special kay mismong ang mga kauban nila sa DRRMO ang miabag aron mapahimutang ang ilang kasal. Gikan sa setup ug dekorasyon, sounds, photo ug video hangtod na sa reception ug sa mga wedding sponsors. Gipangunayan sa pangu mismo sa DRRMO nga si Najel Banyasya pinaagi sa abag sa tanan nilang mga personnel. Ug mismong si Mayor Junard Ahongchan ang mikasal kanila. Nagsugod ang ilang love story, human magkauban sila si Dre Gumahain ug Shimna Dukay Hulyo 2020 sa usa ka training sa mga personnel sa DRRMO diin usa sa mga trainer si Shimna samtang trainee niya si Dre. Kailhanay mi, then nagkasuod mi og maayo. Then siguro dito po nagsugod nga nagka-develop pa mi sa sakosa niya. Nadyo'y time jud nga nagkailhanay jud mi before jud mi nag-start nga uyab. And then moto una sungog-sungog lang. May mga higayon nga nasukod ang ilang paghinigugmaay sa mga buwan nga taas kaayo ang mga kaso sa COVID-19 ug maoy nakahigot kanila sa trabaho. Karon nga kasal na sila, laing hagit na usab ang ilang atubangon kay ubos sa guidelines sa DRRMO, dili mamahimong mag-uban sa trabaho ang magtiayon. Ug kay medtech man si Shemna, ug timing usab nga may opening sa Lapu-Lapu City Hospital, mi-apply siya ug nakatrabaho. Demand ba yan na tumatagan ang mga kalamidad, ang mga trahedya, mga unsa pa natiha niya. Ang DRRMO man siya mo responde. So at least dili pwede nga kanang kaming duha ang kanang wala sa among panimalay. Love in the time of COVID pandemic. Ang gugma nila ni Dre ug Shemna. Busa unsa may mga pagsuway nga ilang masugatan isip magtiayon, sama sa ilang pagka-ambulance crew, dungan usab nila kining sa gubangon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.